Kadugay pa kasumbano eh. Yung mga unamig saging ba kay among sudan ginamos. Kadugay ba eh. Pag-size ako kay para permiti sexy para ganan akong bana pag-uli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kadugay ba sa kong bana eh. Lami may miksudan karon kay ginamos. Kadugay ba? Grabe ko ni saging ron. Ayo! Ayo! Kakailan man ko anak ninyo. Ayo! Oh, unsa man? Sulod, sulod. Kinsa man na? Nasi doon siya diri. Nawala ra ba? Dali sulod sa. Igsoon ako si Junisha. Sulod sa. Ingkod sa diri ma'am, ingkod sa. Diri ka dapat sa buhan. Hala, uy. Palingkurak ko. Diri ka sa buhan. What's up, B? Pamutang ako. Unsa wala ma'am? Kumulingkod kay. Unsa na? Kuan. Unsa na ba? Brada ko siya. Mangutan ako na si doon siya. Wala ma'am, wala siya diri ma'am. Tawag Japan. Ngano dai ma'am, nga nagipangita man ko si Junisha ma'am. Ginoo ko Sa isa lang na sa imo. Dako utang sa uling sa kuan abuhan company. Ginoo ko. What's up? Uy, anak gina si Junisha ba kay? Dako po nag-utang sa ako. What's up? Kato nahulog yang bana sa kuan ba lubi. Pagsaka og lubi. O dili nakaila ko sa imo. Ha? Nako na dumduman nga tingog sa imo. Abi? Kaya kanang imong bangs. Kanang imong bangs. May akong nailahan. Ginoo. Si Dudisha ka. May oy, Dudisha ginoo ayo ko binuangi manguta. Diyos ko na ang imong utang bayari ko. Bayari ko sa imong utang. Bito ako bito si Junisha. Ay, wa pagiging kwarta ba? Gikan mo Uy, ko Junisha, oy. Pila Magtarong ga, oy. Pila din akong utang, pila akong utang. Ako kagutang oy sa bill kapin bayat tong sa uling tampa sa katungkuan sa uling skin. Ug katong eyebrow. Uy, Ay, ang abuhan company ba? Uy, wala pa ba ito nahurot akong nagpangita utang sa imo? Uy, kanang wala pagiging kwarta, pwede kanang mangutang kog usab ba? Oy, Pwede usay utang oy ayo sa pag-utang-utang kay Ano? mga kakabayad sa ismil kapin imong utang. Asa man eh? Ingon man gud imong silingan nga ni balis tag balay dito ko sa inyong balay, yang wala man ka dito, wala ka dito. Ma'am, wala pagiging kwarta, ma'am. Wala. Uy. Bali isa dai ka kada ko kay kuno ka Nahulog. utang. Oo, nahulog man gud akong bana, ma'am. Chismis ito ni bakwit ka kay dakong utang daw ka. Pagsaka og lubi sa akong bana. Kainit pa sa Pagsaka inyong og lugar, lubi oy. sa akong bana, ma'am. Nahulog man gud siya, ma'am. Hoy ayo pag ana o yun siya bayad sa imong utang sa ismil kapin imong utang. Wala ko mga bagong product diri daghan kaayo sa uling kampanya sa kuan na po ni Sa ako sa kuan akong company. anak, ma'am, kadali ra, ma'am. ha? Buha kadali. Pagdali diha. Ma'am, nakaila ka ani, ma'am? Katong kuan ba? Kanang ay wala ka kaila ani kay anak ni sa hapon. Katong sa Japan, gikan kog Japan. Gwapa no? No, liwat sa ako no. Pwede ni doon siya ayaw ko chikahaan ng bata nga gikan sa hapon be. Ang akong kuan sa imo ang utang nimo. Ako sa iya tagang yaya. Yaya, Utang nimo bayari kay muuli nako. Na Yung yan, abi, kay murag ganahan ko sining product karon ba, makabayad na lagi ko kay. Ako ba na naulian na musaka pa siya glubi. Lagi, mabayad ra ko. Unsa man imong gipangkuan? Butang sa dira sa bangko. Bigi. Pamili ta ba? Mabayad lagi ko, promise. pwede ni bayari Oo, sa kay mangutang ko sa card. Oo. Release na ko karong 19. Pwede ni siya sigla bang kaana doon ni siya. Lagi. Dagan na magkay bakak kay mo istorya. Dagan mo gyud pautang sa ako. Nakalaya sa mga ka dito sa hindi poyan kay Mga way kuan wa ka kabayad. Oo, ganan Gabi kang utang doon siya, gabi kang utang. Oo, kay Bayari mga way, nako. mga way bayad gyud ko. Munang ganan, dagay magpautang sa ako kay para bibo mi perminti. Hiro na doon siya. Wala di na ako ni pautang. Sige na. Di na ako ni pautang Asa doon na siya. sa abuhan company gapon na? May sabuhan company ni oy ginoo ko tanawa mga nindot mangganit siya Mga nindot ni mga product Ginoo ko. Nakadala na ka atong cream. Hoy na nga kompleto ko pili mo utang bayari. Bayari oy. Ginoo ko. Gabi nakasuko ang abuhan company. Gabi nakasuko sa imuha. Pwede mo kunin mo. Pautangan na Hoy lang. na dito. bayat tagipilman sa purok. Release na ginako karong 19 sa card. Nangutang ko. Hoy ginoo ko card. Oh, uyab na ako, Ginoo karab. ko sa muta diyan ka kabayad anak. Itong Bombay ba? Uyab na. Nanguyab sa ako diri. Dagay kwarta to. Ay Makabayad. ginoo ko puro ka chika. Doon siya bayad oy. Ginoo ko bayad oy kay ipatulong ka kag barangay. Kanang usa na lang. Pagkuan ng pato, kanang pato na lang ibayad. Ay,
Pwede rin na, pwede rin ng pato. Oh, dali. Ay, ayos! Kuwat sa! Kuwat ang lisod ko! Waadad. Kawin sa lisod ng sako! Lisod ng sako! Kuwat sa ba? Kuwan. Silapin dali. Ano sa man niya? Pagdali. Kay no kung bana wala kung bana mo ulit ang karon nasuko ra batog kani yung pato ra mo no ina naman palang na bibigay yung pato ginuo ko na. Mani bayad ako ha sa kong utang ha. Ay, kulang pa! Ha? Kulang, balikan pa sa Bantay kanili. ka. Ha. Ay dali. Hello mga kahandusanan! Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird Aninohon. Please share the video. Videos, guys.